So ka. Unsa man ta dito pa? Mamay ta. Mamay? Kinsa ba ikas nun? Ikaw, ug si ina. Unsa? Ngano gud? Nag, ang tinuod, dunay sakit ang amahan ni ina. Ug kamera mo'y nahibaw, ani. Di ba sad anda mang iyang papa nga musulti niya. Oo na. Ug gusto sa iyang papa nga kung mawa man siya ning kalibutan, ha? Gusto siyang maniguro nga naa sa maayong kamot ang iyang anak. Ug ako nga iyang best friend, mo iyang ihangyo. Pa. Pero di man sa nibugat para ninyo. Kay mag-best friend man sa good mo ni ina. Pero... Nag, hataga na tog assurance ang amahan ni ina. Mahimo ba? Thank you. Salamat. Okay ka? Okay na lang. Huwag akong makasabot nga nung mapugsanon kayo sa papa nga magpakasal tang duha. Ug wa sa ko makasabot nga nung nisugot ka. Mo sadang gusto sa kong umahan. Kunya, saon man ni nato nga wa man tay gusto sa usag-usa. Ina, love ti ka. Pero, as a friend ha. Pero karon niya, nakasal na mag-iba. So, ayun na to. Basig mo work ta, di ba? Kung nagdili mo work, ang atong friendship may mabutang sa peligro. Dili ko ganahan mawa ka na ako, Lino. Dili ko maka-imagine sa akong life nga mawa ang akong best friend. Hindi ka black to eh. Mo-work mo tao, dili. YBI. Padayo na nga tong friendship. Bantay lagi, ha? Yeah, kumusta naman mo ni ina? Ayun man, nagkasinabot ba mo? Magkasinabot mag miniina pa. Pero, wapo ko special nga feelings para niya. Kami garagdang akong pagtanaw niya. Sige lang, bago pa man sad mo. Nag-adjust mo. Ilabi ka na nga, huwag yung ka makasuway o guyab-uyab. Diretso minyo. Mao gani pa. Kay wa pa magduta sa kung hauna gud nga mabinyo. Ambot ba? Wa pa may babae nga nakakuha sa akong atensyon. Oh. Kali pa. Ina, hello. Lino, Oh. wala si Papa. Patay na siya. Recorded by Radio Mo TV. Wala yun si Papa. Huwag na magkapil, kapil mo ha. Galit kayo. Sige, sige. Hilak na para mugan-gan ang imong pamati. Ayaw pa akong biyahe, ha? Please, Lino. Mo ba? Naluoy ka niya? Oo. Naluoy ko niya. Basig love na ani mo si ina. Love taon. Wa ko nagustuhan nga babae, Brad. Oh, basinog sa laki ka nakagusto. Umuwi. Sige, balik-balik sa kuna-una si Brad Camila. Nganong kang nakasulti siya to? Ug, nganong murag lahi masadong akong gibati pag-gunghong niya na ako? Nabayot na ka? Oh, unsa? Na ako'y kaila nga ingon ana yung gibati. O confused pa siya itong higayon na. Pero na-confirm niya kung unsa gid siya. Yun sa niya? Nitilaw siya babae. Ha?
Kadit sa... Lino, ano man? Kinabinam na kayo ko ni mo. Kon, murag guwa ko sa kondisyon. Ha? Ikay nang hagad nga wakas sa kondisyon? Unsa ko ni? Lino ni anak ka din Padayon na lang ko ni natukod. Dili lagi ko. Pag-ilis na lang kay... Magawas na ta din. Sa ato pa, confirmed na nga. Oo. Lalaki akong gusto. Oh, Sorry na. Pero... Undangon na to. Mag-iyahin na ta. Gusto kong mag-focus akong kagalingon karon. Murag... Wa na gid ko makasabot ani. pero friends magkagihapon ta. Oo. Siyempre. Best friends kay punta. O kung makakwarta ko, ako na bayad para sa tong namin. Walang damhan, murag kanus alam tong gikasal mo ni Ina. Nya karon, nanamoy tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao gid. Paabot na sa mga maanal na gid mi. Oo, aron libre na silang magpakasal sa iyang uyab. Oh. May uyab na si Ina pa? Unsa ano kapag sulti nimo nga busy man kaayo ka? To di ay. Lino si Aldrin. Al si Lino, ako ba na? Ex ano? Hmm? Lalaki ba watong gayon na? O, best friend, in fairness ha? Magiging kang mamili. Gwapo si Aldrin. Salamat. Pangyo ako, be. O ba ni sa si Aldrin mamalit sa mall? Ikaw di ay? Na ako importanteng nakawgod. Sige na, please. Salamat, Lino, ha? Nga, imodyo kong igahin na oras. Siyempre. Ikaw pa? Oh. Uy, anong kitutukan ko nimo? Kung ako'y babae, nga, banati ka, dugiti ka buyan. Pasalamat sa ka nga nagkabuwag mi ni Ina. Kay, di unta mo kaslunon ron. Lino, Ano sa to? Anong gibuwag dito nimo? okay, sorry, Lina. Nadalan ko. Ang tinood lang, bisexual ko. Magkagusto ko babae o magkagusto sa lalaki. O sa tinood lang, mata ko nimo. Nabukan ba ka? Ayaw itaw natagi og rason nga matruma si Ina sa mga lalaki, ha? Tarungan na mo kagalingon. Ug tarungan nga akong amiga, palihog lang. O kung ginahanglang mulikay ko ninyo, buhaton ko na. Dili lang maguba ang iyong relasyon. Palihog lang, Aldrin. Pagpakalalaki, kung mahal yun mo si Ina. Dali na kong gipag na akong kagalingon. Kaya kung ano na ako, attracted ko ni Aldrin. Pero dili na ko kayang pasakitan si Ina. Maong ilikay ko niya, kutob sa akong mahimo. Dini na ang kutob. Dagang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga higalan, kaagi ni Lino nga taga Poblacion Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kita gayo, awit nga naglaan, Too Good. Handumanan, sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Arian.
Sa di pa lang usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Take a bow. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ano ito matutampo? Mida singer nga Aryan. Recorded by Radio Mo TV. Sigurado gyud ka nga maglain mong ni? Oo ma, taon-taon na sa baya ni. Oo niya, kay wa pa man mo makasal na. Anak mo sa pa dong ma. Taon-taon na ning Neil, o sigurado na may sa usag-usa. Usap-usap ma, daghan pa nang nag-uyabron nga nagpuyo bisag wa pa sila makasal. Pero Arian, lain mong gutan-aw. Makarong panahon na, di na mo materon mo uy. Kaya ang katarungan gani sa uban nga mas maayo ko nga magpuyo sa una magpakasal aron mahibaw-an gid ang batasan. Nahala sige. Ikaw kud. Dili ka man gyud mapapildi sa akon unsa may istorya nako. Mama sad papilti pa uy. Istorya naman ang ako kuy. Nasa baya kuy point mati pa. Nahala sige, maulaki. O niya, kanus aman mo mamalhin. Nalipay kay ko love nga nakalain na gitagato. Ato di ni, nangabang raman ta. Aw. Puhon, makapalit na gid unya tayo atong kaugaling yuta para sa atong dream house. In God's will, love. Yes. Atong bunyagan. Ha? Bunyagan ba uy? Ang kwarto mo. Uy! Lafot sa bawi kung alasapa. Wa para ba ko'y ligo? Aw, ako'y ligo ni. Kinsa man yung number? Hello? Hello? Si Ate Aryan ni? O ako ni, kinsa ni? Si Claire ni. Mong ikakaw. O Claire, ano man ka? Naghilak lagi ka. Mangayo ko si Bugtapang, be. Wala ko kalay kaduulan, good. Ha? O sige, ano ako sa amo? Ano ta mag-istorya? Claire, anong gada ka magbag? Nilayas ka sa inyo? Pwede ka rin ako sa inyo. Mano man din sinahita po. Gipalayas ko nilang mama o papa. Claire, Mabdos ko, ti. Uyaw ako barugi sa nakapamabdos na ako. Dahil naglibog, nagikukugan sa akong agay buhaton, ti, uy. Tabangi ko, ti, be. Gusto na lang ko magpakamatay. Claire, ayaw ana ha? Ayaw kita kung nahunag dautan, di na maayo. Pagsuway lang ang tanan sa imong kinabuhi. Naa naman na, sige na lang. Ano lang sa katipo na mo? Tabangan ka na mo sa imong Kuya Neil. Salamat, eh. Salamat kaayo. Mau ba? Aw, ako love, wako'y problema na. Tabangan na to siya, kutob sa atong mahimo. Isusad ko na atong pasagdan. Ngaling makakunaw na gidoon og bati sa iyang kaugalingon. Ato pang konsensya kay di naman nangayog tabang na to. Thank you kay love ha. Thank you kit kaayo. Mura naman sa kunag manghod ako si Claire, Kuid. Nakasabot ko. Mau, sige lang. Naamtay extra foam, ipagamit lang na niya. Thank you, love ha. Huwag kaso lang, uy. Sige na, ihatag niya ang extra foam. Sa sala lang siya pakatulog ka, ha? Naram sa electric fan dito. Sige, love.
Buntag naman di ay. Mabangon ako rin makaluto ko pa mo. Good morning, te! Kaan na, te! Uy, Claire. Ikaw may nagluto? Good morning, love. Si Claire yun ang unay og luto niya eh. Nahibong gali ko pagmatan ako kay nanay andam nga pamahaw sa lamisa. Maayo na lang, te. At least makabayad ko sa inyong kaayo na ako ni kuya. Nga inyo kong gipapuyo din o libre ko sa tanan. Way kaso, naon sa baya ka. Ikaw pag amping ana imong gimabdos ha, kay dako ra barantihan nimo. Hapit naman ka mga anak no. Ote, puhon mga sunod buwan na. Ah, mao pa? O puhon te ba kung mga anak na ko? Mangita kong trabaho aron makahinahinay na kong bayad din ni kuya. Ay pagkunahunaan ang bayad nimo namo. Ang importante nga mahatagan nimo maayong ugma ang imong anak. Abang! Ate Aryan! Si Claire, kinuo ko. Mga anak at tinghali siya. Ako tawag si Neil. Recorded by Radio Mo TV. Maayo gani, love. Normal delivery ang pagpanganak ni Claire. Salamat in taon kay Ginoo. Ug love, salamat kay nimo ha. Way kaso, love, oy. Mao ba? Nanganak na di ay. Mao na tiyo. Unsa man wa may planong mo tan-aw? Sige lang. Magduawan lang yan, Midiaday. Salamat nga imong gitabangan imong gigagaw day. Unsaon nga perti man sa din tao na mong isura din niyo eh. Daghan baya sila. Mao bitaw na among gikayubsa niya kay nagpamabdos dayon siya. Wag yun siya nahuna sa among kahago ni mama niya. Sige na lang ko tiyo, Kuya. Naan naman na. Okay raman sad na anilan sa siya namo. Total, wa pa man may gibuhit ni Neil. Ay, pagkaswerte na lang yun niya nga nakaigagaw siya sama ni mo. Tiyo, gid uy. Sige na tiyo ha, kay napa ko'y buhato dito sa bahay. Ingnan niya lang kukun, kanus amo mo anay sa bahay. Pero boy, nagnaning bibiha, oy! Mao lagi kuya. Buyag na kaayo, oy. Ang ngayon kay sila nakapot sa anak ni Claire. Pwede na kita papa. Uy, makalingaw naman ang among baby, uy. Si tita na sa ipakugol sabi, si tita na sa bi. Sige na ba? Hala ka po, at napirapuyag sa baby. Si Mama. Hello, Ma. Nak, asa man karon? Duty ko mga naman. Aw, dito mong kukugikan sa inyo. Wa day trabaho si Neil? Ha? Naaman, Ma. Badungan kay miglakaw ganina nga naman. Aw, naamang gud siya dito sa inyo, nak. Ay, mao ba, Ma? Basit na nalimtan mo ang nibalik. Ay, kuan manggod. Unsa man, Ma? Wa na ko eh. Kalimti na lang to. Sige na, i-off na nila ako. Nagtrabaho ka man ka. Sige, Ma. Bye. Ay, kapuya, uy. Ikaw na mo kipuhat sa opisina, uy. Sige, panihapon nyo. Gutuman na ba ya? May untag nagluto si Claire da. Nakabisita ka gidunis ato, nak. Taod-taod na sad baya nga wa ko makalaag din kay busy lagi sa trabaho, Ma. Si Neil, hain man. Naas bahay, Ma. Naman to siya gibuhat, mawa mo kuyog. Mao ba? Unsa man ko na iyang gibuhat? Milagro? Ma, doon sa kong kakalain ko ni mo.
Ambot Ano lang yung na anak man ka? Ambot lang yun. Basta kailain yun akong feeling ni Nailog ni Claire. Panid-ina sila, nak. Basig nagbuhat na nagmilagro nga wa ka mahibaw. Ma, Karon, inig uli ni mo. Sila ramang yung duha ang nahibilin dito. Basig masakpa na gid nimo sa akto. kalain na pahinangan sa kong gibati. Imbis ko yun ang una nga dautan, mura na mahinuon kong nagduda sa gisulti ni mama. No, di ko matoo. Nasayop lang si mama. Nasayop lang kinunta siya. Ngayon ako doon sa mga. Kinuo ko nasayop lang kinunta si mama. Pag hinahinay ko plakaw. Uy, tao din sa sala. Ang bata, naara din siyang kuna na tuok. Kinuo ko, asa day sila? Nas kwarto? Di ni mahimo. Atuon ako. Ate! Gaon sa mo din niya? Kinuo ko. Kahimo mong milagro din Love! Ayaw ako kupte! Ate, pasaylo ako! Kapag ka si mong naong! Pumangka na ko tabagi mo na imong ibawas na ako! Love, pasaylo ako. Pasayloon? Ingon lang anak ka sayon? Karos alam ko ninyo gibuang ha? Grabe mo ka mga baboy! Og ikaw, Neil, ayaw pagdahom nga naapay kasal nga mahitabo natos umaabot tungkol kay undango na tani! Di na ko nimo! Og ikaw, Claire, balik sa inyo kung asa kagikan! Baga ka daw! Ate! You look so dumb right now. Just cut it. Grabe ka sakit sa ilang gihimo nako. Hangtod roin ako pagihapong gidada ang sakit nga ilang nahimo din hinako. Sa pagkakaroon, murag maglisod ba kog hatag sa kong pasaylo. Kung mahitabo man, ginuoray mahibaw. Dini na lang kutob, daghang salamat, RMN. Ma, imo lagi nang gihipos imo sinina. Asam day ka, ma? Dili na ko magagwanta uban sa imong amahan, anak. Mao mong biyan ako din Ha? Imo ming biyaan, ma? Oo. Og ikaw na'y bahala sa imong mga igsuhon, ha? Arby boy. Ma, maluhin taong ka, ma. Ayutan mig biyahe, ma. Wan ay makapugong na ako, Arby boy. Bahala na mo din Ma, imig biyahe, ma. Ma! Nibiya gina dato ang inyong inahan. Mag-unsam tayo ni pa. Nagibiyaan naman tang mama. Ayaw mo kabala ka. Makaya ra na ako ni. Mabuhi ta mo, bisan ugwa na si mama ninyo. Sige lang pa. Kung nudako na niya ko, mangita ko og trabaho. Aron makatabang ko nimo. Pa, naunsa day ka pa? Lain mo na paminad ako sa kong lawas na ka. Tuwa naman ikadlaw. Di ko mahimong mo trabaho. Kuan mo gud pa ka nang wa na tay bugas ba. Giguton man ako mga manghud. Anala, lakaw lang una sa atong suki ka tindahan na ka. Pangutang dito. Oy. Dili mahimo. Dako na kay mong utang nako. Ingnan si papa nimo, pabayri ang inyong utang. Una mo mangutag usab. Bisag usa lang ko ka kilo nang para amo lang paniud to. Bahala ng mga pasmo. Mga pasmo mo dito. Di ko magpautang ninyo.
Saan ko ini paingon? Nung imong pautang na mo. Wala ba ito'y kaon na ako mga manghuda? Anong banha sunahan? Magpaduol ko. Uy, boxing na rin eh. Upalis na ako, gidak ko lang nagboxing. Hoy! Boy! Suwan! Kaya kang mapil boxing! Dahil may premium ka daw! Suwan! Sige, Noy. Maapil ko. Nakidaw ko. Magkakultar ko ini. Magapalit akong pagkaon sa akong mga mangon. Recorded by Radio Mo TV. Kinuog ko yung taon, nak. Anong imo maning gibuhat? Sige, Buhat? sige lang, good pa. Nakakwarta masab ko. Di na ko gusto ng imo panimbuhaton, ha? Gusto masab ko nga, inikadako na ko pa. Mahimo kong boxer. Ayaw, nak. Kumudako ka na gani, pagita og laing trabaho. Ayaw anang baksing-baksing. Kaya sakit-sakit ang nasa imong lawas. Pa, karon nga dako naman ko. Mananghid ta ko nimo nga manarbaho ko. Asa basab ka manarbaho, nak? Ay, dinir ko sa ato sa jinsan pa. May nitabang na ako. Iya kong ipasod og kolektor. Oh, ikaw nang mahibaw, nak. Ayaw ba yung taon kalimot na mo, ha? Ay, kabala ka pa. Ay, muli ko din sa ato kada sweldo na ko. May gani kay buta na sa pangnahimo na kong mga amo. Kada sweldo, ako katagas papa. Hi! Ikaw rin bago naman kauban din eh. Oo, Ako si Inday. Ikaw? tawagan ko og RB boy. Ano sama ko? Ano si Inday naman ang pirmi ang niya sa kumuna-una? Gugma na ka ning akong gibati niya. RP boy. Muna'y tinuod ay. Pirmi kang nagkasol sa kumuna-una. Ug sure ko, nga gugma ni akong gibati nimo. I love you, day. Oh, May paglaong ba ko, day? baka kung dasit kaayo ko kung moingon kung wa ko makagusto ni mo, RP boy. O sipot mo ipasabot, day. Naigugmasat ko ni mo, RP boy. O gisugot na ka. Yes! Salamat kay Inday. Taghang yung kayong salamat. Day. Gusto ka ni nga tong kibuhat, RP boy. Ganun dili man, ha? Nahadlok man ko, oy. Mahal ko ni mo, dili ba? Pusay kadlok. RP boy. Huwag kong kapagong sa kibati. Nakuha ko ginang pagkabay ni Inday. Pero ako magbahay. Kay ako ang nakauna siyang pagkababay. Ha? Mabdos ka? O RP boy. O kinahanglan nga imo kong pakaslan. Kung anday ba, kining abi ni mo, di pa ko andam nga musod o kinabuhing minyo. Napa ko'y mga igsuon nga kong tabangan. Unya, unsaon man ni ron? Ang masabog imo kong pasagdan ini nga kong kahintang. Day, magsutil niya ta pag-usab ha. Muli isa ko sa amo. Magigsulti ko sa kong amahan. Uy, di mahimo nga magminyo ka karong panahon na RB boy. Pero nga naman pa. May trabaho naman ko. Di mahimo, nak. Kay kaslunon ang imong igsuon ron tuiga. Magyayong mo og tuig. Di na mayo. Kung gusto ka, pag live-in lang una mo. Kay mabdos naman ka ng babae. Oh, sige. Musugot ko nga mag-live-in lang ta, RP boy. Ang importante, nga may ilong amahan ng akong anak. Pero mau lagi day. Di pa ko makasiguro kung kanus at magpakasal. Okay ra, uy. Ang importante nga magkauban ta, RP boy. Inday.
ini, uy. Day, lagu kasuko, good. O kinsa man ko dinili masuko nimo? Nga dili man mapaigo sa atong panginahanglan din sa bay ang kwarta nga imong gihatag nako. Saan mo na nga, moro gini akong kita. Ay di man ning kamot ka. O ka na pagsigin mo practice og boxing madomingo hunungan na na. Muni katag di malas na to. Dili, day. Sa una, gamay pa ko. Nangandoy ko nga mamahimong boxer. Ug dili ko mohunong hangtod nga dili ko katagag katuman ang akong pangandoy, day. Aw kon mauna. Pag inusara dinhi kay mubiya ko nimo ug dad-on ko ang atong anak. Day. Sa gamay lang hinungdan, gibiyaan ko ni Inday ug ang among anak. Hangtod karon, wa ko na sila makita pa. Sa pagkakaroon, ni anak ko sa Cebu. Usan ako ka boxer. Kanimo Inday, kung nakabati ka man karon, hinaot unta nga magkatagbo pagbalik ang atong daan. Dinhin lang kutob, daghang salamat sa pagtagan ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita magahigalang kaagi ni RB Boy nga taga Jensen City uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan para sa iyo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Kaagi kibata no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw? Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa gawit. I-address lang na inyong tulumanon handumanan sa gawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining sikat na kayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Nika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, You Are My Song. Recorded by Radio Mo TV. Si Conan, padung din eh. Maigling ha? Itago ba yun niya yung cellphone? Kinsa na yung ka-chat? Liyab mo? Dili pa. Dili pa. Pero kung makadaag niya si din ha, kilig na kayo. Walang pagbuot. Nanguliyab na siya ni mo, no? Nga, wa pa makibuot. Di, gani ka kamaong manudlay sa mong buhok. Mo nang dili ko ganahan mo share nimo kay nawayon kayo kanako. So, uyab gilito ni mo. Dili pa lagi. Pero naanami sa getting to know each other stage. Wow, ha? Pero sa layo pa ko, samtang nagpadung ko din, eh. Klaro kayo sa kong pananaw nga, murag, magisi na ng aping mo sa sigig, smile. Nagatubang sa mga cellphone. Unya na dito na mo uyab. Hala, no, dili pinikikilig lang ko. Ikaw magani naman kay kachat-chat. Pero wag yung pamutog anak ko kung kinsa na. Ano sa nga itong kanti? Utog ba sa chat mo? Ha? So, wag pa mo magkakita, anak? Papoy, huwag ba sa ko plano? Oo, ha. Piling gwapo sa kita, no? Di mo ako feel good. Wala nga, mag-ipugos na ko kong self. Ma-fall pa lang ko niya, inuwan ako. Imigkita na mo. Awlo, kasi siya. Har-har, feeler. Di lagi ka kadawat ng gwapo ko. Imo akong gipaanin sa inyo kay ingon ka magmubi Mariata. Pero imong naon pirmi ang imong phone. Ganina pa ka. Kinsa naka-chat nimo? Ay, sorry, day. Sorry, gid kaayo. Kinsa lagi na? Carly iyang pangan. Chatmate lang, good. Ha? Di mo sa kakita na. Dating site ra, day. Mao ba? Tanawa daw ko. Why now, uy? Ha? Kasi yun na. Wa siya magbutang og picture sa iyang profile.
I mean, nagbutang siya pero dili gid ang naong. Uy, kawayok mo daan na. Dili man. Kaya mas ako magbutang gid naong nako. Naa pa lang ini makailan ako. Lahi nga naong ang akong gibutang. Pero away ning duha ana. Kibaw kong grab photo ra yung profile o gabos siya grab photo ra pud ako. O niya akong makikita. Di tingali uy. Murag tanaw na ko chat man ginikutom amo. O niya, mura lagi kang bastard kay kanang tawhana. Naklaro man daing nga wa may padulngan. Ambot ba dahi uy? Wa ko kasabot. Feeling bitaw na ako no. Gaan ka akong pamati niya. Mura bitaw close na kaayo mi. Karon pasad ko ana da. Well, good luck ni mo ana. Naunsa man kanika, wa man kay laing gibuhat, sita malagatubang yan ang cellphone mo. Wara ni mauy. Wa go town. Madahagwa, nga kada atubang ni mo anak, sige kayo malagbisi. Murag kilig kayo ka. Sa man si Conan ano? Ma, nga kung si Conan man imong nahuna-hunaan. Dili day mo uyab. Ma, best friend raming Conan, uy. Sa gudi ay. Abi manggod na ako, di-level up na anay mong inyong friendship. Wa, ma, uy. Dili sa mahitabo nga level up na mo ang among friendship, ma. Kay sungugan, kay itong tawahanan ako. Basig magpatagad lang. Ma, Kaysa kung tanaw, dako gusto ni mo si Conan. imposible, ma. Dili siya makagusto na ako kay dili ko niya type. Pero type ni mo siya. Oh, ma. Naunsa man ko. Ano mo ko makatubag sa pangutanan ni mama na ako kung type pa na ako si Conan? Dili ka pangtabon lang niya akong chat-chat karon mawasa ko na si Conan. Recorded by Radio Mo TV. Maura gini mo gitawag na ako aning orasa. Kay dili ka makatug tungod kinay nakasama ko si mo una. Og kana mo si Conan nga imong boy best friend. Oh, Ngano di man kamutub ani sa imong na feel? para unsa? Para ma-friendzone ko? Nabati ka chat-chat, day. Og nakaila na kay ko adto. Bisag tanos awa gito'y babae nga seryoso bisag usa. Pero at least wala kay angay mahayan, diba? Kay nasulti naman ni mo imong na feel. Day. Doon na kayo sulti ako? Oh. Masam na? Kumusta na mas imong ka-chat? Maurag yapon. Kuan, huwag gina ka makagusto niya? Epa. Abo na kung ikaw may naisulti na ko. Ano ko daghan naman hinong mo pangutanan ako? Kuan, Ang tinuod, yung namagod ko yung babae nga nagustuhan, dugay na. Di pa lang ko makahimos pagsulti niya. Ang tanaw mo ko niyan ako, chicks boy. Pero kung magkakamim gani, tarunod yun ako siya, isaad yun akong, di yun ako siya masakitan. mao ba? Oo. Sa may isulti naman ba? Wala eh, wala. Kalimutin na lang to. Si Carly, ang akong ka-chat. Nag-chat man? Uy, kataas ba niya yung chat? Saan man eh? Nakabasa ko hindi. Unta, makasulti ko ni mo in person sa akong tinuod kong gibati diyan ni mo. Pero unsaon, nakutob ang gutas chat. Gusto ko man akong magpailagi mo. Pero sa akong tanaw, dili pa man ka ready magpaila sa imong kaugalingon din hinako. Kay kung ako'y pangutan-on nimo, ready na kaayo ko.
Naghuwat na lang bitkus imong go signal kung kano sa mas maayo tingali nga makikita na lang kung ano akong kachat. Aron sa ingon, ma-divert na kinang ako na sa lain. Kaysa magsigo ko na una ni Conan. Masakitan ako. Sure ka makikita na ka, ana? O lagi. Pero, basi ninyo, kung saan ka, ana, ha? Dili lagi. Di ba sa ko makikita nga ato ko mingaw nga lugar ko? Bawaya mong sabot nga sa plaza may makita. O niya, dili ka magpakuyog? Ayaw na, okay ra ko. Okay. Basta, panawag lang ha kung doon naman ganin mahitabo. Yes, Nay. Ayaw ka bala ka. And thank you. Asa man ka siya? Nag-chat na ko nga ni anak ko din na anak ko naka-white nga polo. Mauna tingali na siya ka na naglingkod. Si Carly na tingali na. Carly? Sorry, miss. Di ko si Carly. Ha? Sorry. Binakog. Oh. Ikaw? Ikaw si Carly? Conan? Oh, ako, Nika. Ako ang dugan mong gatchat-chat. Wala ko mapailan mo dayon kay base yun niya, imo kong ibasted kung ibaw ka. Pero ako mag-expect ha, na sugtong ko mo dayon. Of course, karon nga, nakailan na ka na ko. Siyempre, nguyab gapon ko mo. Conan. Ang tinuod ni ka, mahal di ka. Lugay na. Pero ambot pa. Nga nang mapayot mo basta ikaw nang akong katubang. Karon nga nahibaw na ka nga si Carly di ay ngayon ka chat-chat. Kaya ako di ay ngayon best friend. More na yung reaction. Hala na kusog ako. Sorry. Nakalitan man ang gug ko. Huwag ko magtuho nga ikaw di ay. Paano hinuon ka? Okay na eh. Pero sakit na bitaw. Gani, kusog-kusog ito. Sorry ha. Ikaw mang good. Imo ka manggay kung di pa antos good. Ha? Ang sa'yo buhat mo ibasabot. Ha? Mahal sa kunin mo. Oh. Uy. Di mo siya mutugan. Oo na. Dili pa ba good day obvious? Naimang higayon nga. Gusto na akong patuon akong self. Pero may good ko rin mong alawon good nga feeler ko. Maong, dili na so. So, ikaw, kita na? Pansa man na. Panguyab na na? Oo, man. So, gusto rin mo, nagtong sa inyo? Ayaw na. Kinibaw kong manuhog na to sa mama na ako. Pero, okay na. Gisugot na tika. Yes! I love you, Nika. I love you to, Conan. Chicks boy sa akong mag-ila, pero mapinanggaon o grabe kong mamahal. Now, we're happily married with 2 kids. Dili na lang kutob o dagang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No, bito mga hikalang, kaagi ni Nika, nga taga Cebu City, uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga naguluhan, You Are My Soul. I love you, Tess. Frederick, Mani din Tess. Love ti ka. May chance ka ako. di lang sa tanang uyab-uyab, Fred. Uy, may eskwela sa tao. Ano sa mga na ng uyab-uyab? Ibitaw na to, pasagda na to pag-eskwela. Bisag uyab na ta. Sorry kaayo, Fred, ha?
Di ka na ako mahimong sugtun. Aw kung makapaabot ka, ini-graduate na tupuhin, sugtun ta ka. Bantay ha. Paaboto na ko na. Uy, bastid ka? Tadi man sa inyong nga bastid, bay? Di pa lang sa ganahan nga mag-uyab-uyab ni. Ako ba di mo bay? Ngita kaglain. May dagang gwapa din sa itong skulahan. Di ko ba yun? Si Tisa gid nga akong ganahan, bay. Nya. Makapaabot ka nga. Unya na kaya sugdon, hindi kahuman na itong skwila. Bahala na. Basta paburo na ako siya, bay. Tess, kumusta naman ito akong ginunin mo? Ang unsa man? Ikaw ha? Yung tanon kay kada. Ingon ba ako ha? Nga kung mag-graduate na ta, imo na kong subpon. Nga, ni-graduate naman ta. Ug high school. Nga, subtan ako yun. Huwag ka malimot sa Malimot ka ako nga, nagpaabot mong ko iningigayo na. Frederick. Ayaan sa man, uyab na ta? Sige na lang, uy. Pagtorong ba? O, lagi, uyab na ta. Yes! Salamat, Tess. Ay! Nano may uyab? Di kaluyan taon, bay. Pwede sana kong antos ba yun? Imagine. Bitaw. Live ba yato ba? Awan sa man? Asa di ka muskulag college bay? Kuan bay? Ako lang yung tanaon, bay, kay mag-agad ako nilang mama bag papa. Mau ba? Ikaw, asan ba yung eskwela? Sa San Carlos City ko, muskwila bay? Sige bay. Kaya ako ini, mag-agad pa ko lang mama papa. Unsa pa? Dili ko mag-eskwela? Pasiluwa ko, anak. Nga di ka mag-eskwela o college. Sahod magod, hapi kita sa kwarta. Huwag na pa'y mga manghudi mo nga nag-eskwela. Standby lang una ka sa ato, ha? Sige lang, pasin ka lang sunod tuwig, eskwela na ka. Sayang ako, dili ka maka-eskwela. Lagi, hindi ko tayo eskwela college, pero may kagasto sila papagod. Antos lang sa, basin sunod tuig, maka-eskwela na ta. Ay, kalaay ba ng kinabuhi ay. Ikapon ang pagsigis tambay sa mo. At ang mangita kong trabaho ini da. Masab ka mo trabaho? Mado kong Cebu pa. Kano ba ibulan na ka sa ato? Ikapon ang pagsigis tambay din sa ato pa eh. Mado na lang kong Cebu. Mangita kong trabaho dito. Isam si abtan mo dito. Mga ilang kong tabang sa akong mga igagaw pa. Makadumdum ka kasi ila. Nalimot ka pa nga, nakaadto naman ko sa akong mga igagaw dito sa Cebu. Oo, no. Hala, sige. Adtok Cebu. Salamat pa. Final lagi imong desisyon? Otis, waton lang kong Cebu kay maram gyapon. Magsige kong pundo din sa ato. Nga, di man gyapon ko mag-eskwela. Mangitang lang kong trabaho dito sa Cebu. Sige. Nga pag-amping ba dito, kita? Otis, ikaw sabi niya pag-amping ha. Ay, wala pangitog lain mo. Di na may tapo, uy. Love ba kayo, di ka? Salamat, Tis ha. Huwag pabutang akong pagbalik. Recorded by Radio Mo TV. Ay, akom din ba po yung agaw ni Abot? Sabi ato, magaw kay kalit magtungan ni Cebu. Ay, gilaay ko dito sa amo gawi. Maunyanin na lang kong Cebu kay mangitali kong trabaho. Amo ba? Sa mga trabaho ay mo gusto? Abisan unsa lang daw. Manager, gusto ka? Saba manager ka karon. Magkita ka human si school. Joke ra gaway. Agwan, nam ko kay ilaga. Kuan. Trabaho og pabrika. Ako na. Sud ka? Sige. Okay ko ana. Agi. Bangan ka nga kasulod trabaho. Salamat kay ikaw. Salamat yung taon mga kasulod ko trabaho din sa Cebu. Magduduutan lang ko din. Aron makatabang ko nilang papag mama. Musta mo trabaho gaw? Okay raman gaw. Kaya raman. May nun gaw. Pag binutan taon ha, kay magdugay ba ka? Oo gaw.
Ikaw, umulit trabaho. Saman, kuya ka na mo. Asa magaw? Laglaag, tagod. Aram ka uyab ka ba? Sige, magtrabaho. Uy, huwag kayo ningaw. Na, di lang ko ana gaw eh. Kaya di ko kung gusto nga makasa ako sa uyab. Hey, hani kayo uyab gaw? Na, gaw eh. Tuwa sa Negros. Mo ba? May asuan, di ka kuya ka mo. Di lang ko gaw, kamo lang. Okay, kami lang. Dali as panahon eh. Walang ginhibaw eh. Duha nang di ko katuig din sa Cebu. Ay, gusto. Manangin ko sa among labaw. Mupauli ko sa amo. Kigimingaw na kung nilang papag, mama. Ilabi na gid ni ETC. Gusto na mga bay, eh. Mor gyapon ba yoy? Ah, pre-direct gyapon. Nakusabin ka ba, eh? Ha? Sa mo gwapo? Love you. Iputi ka mayo, bay. Sabi ay, ikaw, you know. Ay, bay, storya lang yata pag-usaba kay mato ko ilatisi. Hiningaw kong tisi eh. Bay. Wala ka mahibaw ba hinitis, eh? Ha? Kinaunsam din sa tisi, bay? Ha? Nahunong man og eskwela, bay, kay namabdos. Unsa? Pasaylo ako, Fred. Tinuod gede nga. Namabdos ka? Oo. Huwag nakasa ako sa itong relasyon. Abig na ako, abig ka na makahuman sa iyong pag-eskwela. Pero, lahi madig ako nabdan. Nahunong ko sa akong pag-eskwela kinamapdos man ko. Kinsay amahan sa imong gimabdos. Akong classmate. Pero dili siya manubag sa iyang gibuhat na ako. Usa? Ganun di man. Kay gusto man siyang muhuman sa iyang pag-eskwela. O ang nakapait, kay gipalayo siya sa inahan ako. Gipabalhin siya sa Bacolod. Ug ikaw? Ambot. Pagkatawon ko na lang ng bata, naway ilhong amahan. Tisi. Ay, botella pa. Ayun ang baso. Hindi na ko bay. Lipo na mo ko bay. Sobra mo ko yung trabaho, ma. Ha? Wala di ka mo eskwela eh. Ay, nauno mo bay. May kwarta mong... May kwarta. Ginikanan may kwarta mo nang... Karaw na narbaho lang ako. Oo ba? Okay na ba? Okay na di na ka mo inom. Uyugi lang gyud ko ha. Aron ako kay istorya din eh. Oh, okay. Sige bay, may problema. Ay. Oh. Saan ka? Bay. Naluoy ko ni Tisi, bay. Bay. Luwas bitaw kay ko ng bihaan na eh. Naundang suila. Mabdos. Unya, ang laki. Wala magpakita kay ipalayo sa mga ginikanan. Gusto na ko siyang tabangan, bay. So, wala yung magtabang niya. Ako ang mga mahan sa iyong gisabak. Zah! Frederick, Bisan pa sa nitabo ni mo. Mahal gihapon ti ka, Tess. Mga andam ko mga mahan sa iyong gisabak. musugot ka lang ang katawan sa mga tao. Wa ko'y labot. Kung ilam mo kong baby ayon, Tess. Ay importante nga mahal ti ka. Fred, Aon sa man. Mahal pa ko ni mo, di na. wa magubawang akong gukman nimo. Hangtod karon love, kaayo ta ka. O kung mauna, dawat ako. Aron mataw ng imong anak nga mailong nga amahan. Dili ka magmahan ni nakabot nimong hukom, Fred. Gano'n magmahay man ko. Nga love takay ka. Fred, I love you, Tess. I love you too, Frederick. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Dati mong pag... Usahay, may madungo kong istorya sa mga tao nga nung namunit kog babay nga mabdos. Pero wala ko iksabayan ang ilang mga gipanulti. Ang importante nga nagkasinabot mi ni Tess ug malipayon mi sa among pagpuyo. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao kita mga higalang kaagi ni Frederick nga taga Calatrava Negros Occidental. Uban sa awit nga yang kipangayo, awit nga nagaluhan, maging sino ka man. Mahal kita Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabi sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala at mga suking tipaminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papadal. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard.